Bisan si San Juan Crisostomo gitawag man ni siya golden mouth or bulawanong pamakba. Deny kay siya sa mga tao sa iyang panahon, pero tungod kay iya man gipuy-an ang kinabuhi ni Kristo, kinabuhi sa iyang giwali, gidumtan pod ni siya sa mga daghang mga authorities. Nahimong kaaway niya ang mga tao nga dunay mga gahom sa katilingban, mga pari, mga obispo o kaha mga government officials. Mo nang gipaantos pod ni siya, gi-exile, apan iyang giagwanta ang tanan nga way reklamo, nagpaubos hangtod na sakit ni siya, murag ulcer man siguro sakit ani niya, kay magsigi man ni siya fasting, abstinence para sa kaning reparation sa mga sala sa mga tao. O nang nasakit siya og namatay. Batanon pa kayo. Ako 59, siya namatay 58. Karon mo 60 na gani ko. Siya 58 years old ra. Pero daghan na kay siya nahimo. Ambot kag mamatay ko karong taod-taod. Nasa tingali ko'y nahimong gamay, no? Nasa gamay nahimo eh. Di nasad kalimtan. Mauni ang mahitabo unta nato kitang nagsunod sa Ginoo. Matud pang San Pablo sa unang pagbasa, ayaw na mo pagsigig hunahunaan ang mga buta nga kalibutanon. Hunahunaa ang mga buta nga tuas langit. Gilingi ay mong tupad na unsang buta nga imong gihunahuna ron. Wala. Kay kani manggong mga buta nga ni as kalibutan, kani mga kwarta, dungog, balay, yuta, kalampusan, kani mga butanga, pulos ni sila maghatag nato og sala. Kung di ta magbantay, maghatag ni nato og sala. Mao na nga matud pa diri ni San Pablo, ang mga butang ani as kalibutan maghatag yun og sala. Mao nang patya ninyo, matud pa niya, ang kaibog na kalibutanon. Ano bang maibog kas mga nindot og balay, nindot og naong, nindot og height, ana ba? Mga putot, maibog sa tagas, ang tagas, ibog sa putot, kay haron, gikapoy na po sila ng taas kay sila ba? Kanang kaibog ang mga colors buhok, mga kurtis kilay, mga colors naong, mga gipang sulob, mga sakyanan. Kini sila mo resulta ni sa kahakog, panag-away, dinumtanay, kaulag. Maunay resulta na pinatyanay. Mao ni rong kalibutan porting gubuta, kay ang ato manggong kaibog naa sa butang kalibutanon. Nakaron unsa may itong iilis, ilisan na nato kaibog sa mga butang ato as langit. Unsa may tuas langit? Kalipay. To adito kalipay. Ganahan mo malipay? Ha? Sige, unsaon man aron malipay gitag maayo. Ang kanang imong kwarta ipanghatag ayaw tiguma. Kay imo nang tigumon ang kwarta, maproblema gyud ka. No, dako kay na nimong problema ang kwarta basta imo nang tigumon. Nagubat na gud ang Russia ug Ukraine tungod anang tigom ug bahandi. Mo resulta gyud gubat kanang mga managsuon nga magsigig tigom og kwarta, yang unahona tigom yung kwarta, mag-away gina, labi na ini kamatay na sa mga ginikanan, niya na ay kabilin, na, away na ay. Pari sad, magsigig tigom o kwarta, niya mag-team ministry, na, mag-away gina, basta ang unahuna ang mga paria, pulos kwarta, away gina. Oh. Abisag ka na mga obispo, panahon ni San Juan Crisostomo, tulo ka buok obispo ang ni claim nga sila maoy head sa simbahan. Ang tuwa sa kuan man ito sa Antioch,
sa Constantinople o sa Roma. Naningkamot si San Juan Crisostomo nga mahiusa ning tulo. Mga buangon kay ito, mga obispo ha. Ana ang magyapon na karon. Di ba? Kaning mga government officials na kanang hangol kay kwarta, ana magpinatyanay gina labi na panahos eleksyon. Karon gani barangay eleksyon ra gani nanay na nga matay. No. Wa mo kay bao? Nanay na balita na. Walang dinis ato. May mga buutan maning ato dinhing nidagan tingali eleksyon. Ambot lang sa kagwa na ba kay galini bakay ron, wa ba kay gasigig dinaotay karon. Ako alam man sa ko'y pakialam ana. Hala mo diya. So mo na basta kanang kwarta, ang kwarta nangita ang gitag kwarta, sige man tag pamaligyag slat dinhi pero wa ta mahigugma sa kwarta, nahigugma ta sa dapatan sa kwarta. Ngunang sige tagbaligya slat kaning holy pads, holiness, tanawa ha? Holiness, peace, and divine salvation. Mao na'y dapatan sa atong holy pads. Nakapalit na mo. Ang wa kapalit. Sige mong tigom sa kwarta. Matod pa diri sa atong ibanghilyo. Alaot yun mo. Alaot. Bulahan ka mong mga kabos. Alaot ka mong mga dato. May kani pagkasulti si San Mateo sa iyang pagstato ang magyud ang kompleto dito nga Beatitudes ni sa Gospel ni Saint Mateo chapter 5 kaning kang San Lucas chapter 6 maning dili ni siya kompleto sa 8 Beatitudes pero iyang gipresentar nga kanabang contrast ba iyang gi-contrast ingon siya bulahan kamong mga kabos nya gibutang sa diri sa sunod apan alaot kamong mga dato. Bulahan kamong mga gigutom, alaot kamong mga busog. Alaot to, bulahan kamong naghilak, alaot kamong nagkatawa. Ona, kung mangita tag kalipay, dawata ang paghilak. Ang kanang tao nga modawat sa mga kasubanan nga way reklamo maunay tinuod nga malipayon. Sige, lingay mong tupad. Naganahan ka maghilak. Ganahan mo maghilak. Og di gani ka ganahan maghilak, magsige ra gyud kag kaguol kay ang kalibutan muhatag ginig kasakit. Kana palang naong nimo, igtanaw nimo sa amin, sakitan na kay. Og di ka sakitan karon mo abot yung panahon sakitan ka ng imong naong. Lagi. Ako las una katong wa ko sugtas akong gipanguyaban, giingnan kong batig naong, igtanaw na ko sa amin, magsigo bati kag naong, bati kag naong. Sakitan sa kuwatoy. Pero karon ana nakadawat na gyud ko ani akong naong. Nindot kayo, makadawat kas imong kasakit ba? Sa una, sakitan ko nga, wa ko'y tarong kaon. Sige lag sudan anang chicharon nga katubitang lingin, nya ikasin, usahay, piwi, mo'y akong isuwa sa kanon, nya luyag asin, mo ginay paborito kayo. Eskwela pa ko. Suya kay ko anang uban nga yano-yano lag palit anang mga chorizo, mga hotdog, ana ba? Lami kita naon magmantikag itlog kami, makamantika lamig itlog, butangag paliya, wa na mura namig nagpista. Makaluto lami ana na ang pansit, panahog na ay adlaws minatay o pista, pastang gubuta na gyud, lami na gyud kay kinabuhi ba? Kay kasagaran gyud kana gyung o skiampi, kadang tinabal katong tinabal nga kana ganing tag-ason nga daghan kaayog asin nga inigsugba nimo kuto-kuto lang agi. Ana ya humulan din to siya suka. Na hangtod mga dugmok na lang tong ikog ato kani mga hasang mga dugmok anaon na sa studlo. Tilap-tilapan di gito iyabo ang katong gihumula suka kay magamit pa man to sunod kaon. Ana kanay kanang sakit-sakit sa tong tan-aw ta ato pero gidawat to nako karon nga pari nako wa jud ko mahangol ana mga pagkaon nga lami
Ako ra gyud ng kanon pero ako mahangol. Okay, og kuhaon na. Kamao man kung mobalik sa luyag asin. Kuhaon ni mga laming pagkaon. Kamao sa kung mukaon o sa kiampi. Ano sa to? Put-put ba'y tawagan na? Put-put, Kamao gyapon ko na mukaon. Kamao man ko na tanan. Kuhaon ning balay. Kamao kung mupuyo anang higda lang tagiyuta pag humas bagyong ruping higda ko giyuta mga hapit 2 ka buwan banigan na nimong ilawom si yuta ba niya ang katong mga nangalangkat nga mga sin ibutang dito sa babaw itongtong wa na og mukusog yung uwan bahaan yun pero wa nam sa tuyuan pag human atong bagyong ruping wa nam sa katoy kusog nga uwan mo na nga ang pagdawat sa kasakit mao na siya sikreto aron ta mahimong tinuod nga malipayon. Kana bang makamao na kang mupuyo sa nagkalain-laing matang sa kinabuhi. Pero doon na gani kay matang sa kinabuhi nga di ka ganahan mo dawat, mao na mo patay sa imong kalipay. Mo na ningon si San Pablo diri sa unang pagbasa, patyagin ng kalibutanon nga mga batasan kanang kasuko, pagkasaputon, pagdumot, ang pagbutang-butang og law-ayng sulti, mga inana, pagpamakak, pagpagarbo, nanggara kita sa tanan ba, nindot kag bag, pinalit nimo tag 10,000, imo day ng dadon, kaya mo gina imong ipakita sa publiko, napakay kwarta, ingon, nipalit kag slot, Jesus. Unsa maihatag ang imong bag nga tag 10,000 yang slot tag 100 ra wa gani kang palit. Salamat sa mipalit nato og slot. Ang atong holy pads as of yesterday, ang atong halin iabot nag 22,882 slots. Pagpag hinay gini kamas 77,000 na lang 118 ka slots ang available. Hinaut ta nga kada adlaw palitag tag sa kaslat 100 ingka mahutdan sa tanas pagkaon pader mao na nay giingon nga bulahan kamong mga kabos. Di ba? Pero sa tinud-anay lang ang kamatuoran at tug-an kinsa tong gasigig hatag ngadto sa mga buhat nga Dios non hatag ngadto sa mga kabos ngadto sa mga masakiton anang patukod anang mga balay anang mga way balay bisan pag imo pa nang hutdon ang imong kwarta pag spend aning mga butanga naay mo balik nimo nga maglisod na gani kag accommodate sa kadaghan sa grasya nga mo balik nimo. Anong mura mamugwa mo to? Tinuod gid lagi na. Murag di magpuliki na kag dawat kay gisaad man sa nas Ginoo ibalik nako ninyo siksik liglig umaapaw magkabuang kag sapnay kuno sa kadaghan mag-awas-awas na o mao na nahitabo nato dinhi pagkagamay aning atong parokya pero wa tay hunong siging tabang karon nagkapuliki kitag dawat no sa daghan kayong mga grasya nga mobalik nato. Tanawa ng gasigig tigom, siging tigom, daw kestanan, awa, di ba sigilan ng pangutkots o kalisod. Sigilan ng galisod. Pero kana mga manggihatagon, tanawa, sigilan nag-smile. Yung ka nakapamahaw na kaday, wala pa. Nga naman, gipalit na kong slap. Malipayon ginastanan niya gadagook ng imong tiyan anad naman ko ani lipay man ko kapalit kog slot dito sa simbahan pero sa tinud-anay na imo balik anang grasya niya nga hasta siya dili katuo di gid katuo na ingon ana ang Ginoo kani ding iyang pag-ingon bulahan kamong mga gigutom kay kamo pagabusgon iya gid ang buhaton samtang buhi patang. Kanang moingon siya bulahan kamong naghilak kay kamo niya lipayon iya ginang buhaton samtang ni apata dinhi nya pun ana niya ini kamatay na nato
didto sa kinabuhi nga way katapusan. Muna, salamat kaayo ninyo nga nagsigig tabang nato dinhi kay dako gyud mo grasya. Usa sa mga kalihukan nato karong umaabot na atay kaning ang tawag ani Christian Life Program sa mga couples karoning magsugod September 23. Ang mga couples for Christ nato ani maoy nagpasiugda. So kada ni alas 7:30 sa gabi ang pila ni kasabado basta karong 23. Naadiha sila gibutang paybalos gawas tarpaulin kinsa to mga banag asawa nga gustong mas makakat-on og maayo sa mahitungod aning Kristohanong panagtiayon. Hala, appeal mo aning couples for Christ. Ang katosang Divine Mercy nga basic orientation seminar murag karong 23 sad Sabado gihapon. Sabado ba? Sige, atulan niya ng isulti o kanusa o ang aktual na asad tay basic orientation seminar on mercy para sa mga gustong mo debosyon aning Divine Mercy. Unsa man ni siyang mga organisasyon na Couples for Christ, aning Divine Mercy, mga paningkamot ni nga maduol tas Ginoo. Isip couple, mga magtiayon maduol sa Ginoo. Individual, maduol sa Ginoo. Batanon, tiguang, guwapa, guwapo. Aritas Ginoo, paduol ta. Karon dili ni mo bati atong naong. Nya katong batig naong, nga mo duol sa Ginoo, makadawat sa iyang kabati, no? dili siya mo guwapo, pero makadawat siya. Makadawat ba, Dili na sad siya mahimong kanang magdepresyon tungod siyang naong. Ingon ana na nya kadto sang mga gwapo gwapa di na sad sila magpagarbo nga murag yung sila gyud mo ay kuan sila gyud maoy labaw sa uban. Ang mga dato dili magpagarbo, ang mga pobre dili sad masinas mga dato. Ingon ana ang kinabuhi nga Kristohanon nato na siyang puy-an. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo pariham ni gihapon, ang Ginoo maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Kitang tanan binuhat ra gid tas Ginoo. Ug kun moduol ta niya iyatang kaluy-an, magpagarbo ganita iyatang biyaan, magkapuliki gid tag atiman sa tong kaugalingon hangtod na lang ang uban maghikog na lang noon kay wa na may Ginoo nga nag-atiman nila tungod sad sa ilang pagpalayo sa Ginoo. Muna si San Juan Crisostomo naghimo sa iyang mga pagwali auhag sa mga leaders o sa mga members sa simbahan o sa gobyerno nga mubalik yun pagsunod ni Kristo, nga motuo sa Ebanghelyo o mosunod niini bisan pa man usahay murag dili ta kasabot sa gipasabot kay ang epekto sa Ebanghelyo kun atong sundon pulos gyud nindot para sa atong kinabuhi lawas og kalag. Manindog ta.